Hello guys. Nami karon sa yuta sa akong lolo, kabilin sa akong lolo dinhi sa Southern Subasta. Og niya naglubong mi og kining puste para makakural nami na arao mohon. Kauban ako siya si Tata. Say hi to my vlog. Hi. Ha. Og mo ni among area. Pagnot pa kayo. Hangtod na didto na gusto mo'y dako pagtrabahoon. Ya, dito na sa tumoy. Amo na lang ning giliho kay para kuha nay pag abot sa panahon okay na. Katanom-tanom nami. Wala may problema. Oh, karon nga adlaw maglubong mi. Murag tiwas na lang ni atong niagi kay katong niagi. Dito sa ibabaw mi nga banda dito. Diha nga side. Karon diri na mi sa ubos. Pila kay hektarya ni tanan te? Tanan? 2.8 ba? Ang ato lang. 2.8. 2.8 hektar mi. Ya magbahin mi pito dire. May na lang. Tamna na magtinapa og udong. Ya. Dako-dako pang matanom pwede matam na gulay pa. Kana nga portion diha is gipaninda pa na karong April na malukat. So abot sa April pwede na mi pananom. Daghan meron diri na sila GR. Mo ba na kung kuan wala diri. Abot kong mga pas. Ti daghan magmarang ti oh. Tagpila pa ganit eh. 3,000 square meter. Murag 700 ram siya to. Murag anak gid siguro. Bye for now guys.